Kapon, sumpay niya sa akong interview ni Mayor Nestor Archibal, ang Cebu City, tungkol na problema ng basura. Akong balik ko na, sa tanang problema sa gobyerno, ang mga tao, dili kay matandog, labi na dili maapektahan. Although, apektahan man, pero dili kayo, grabe og impact. Pero, sa problema sa basura, problema man sa gobyerno, kasi na may tighakot, nagbayad ko ta. Tanang residente siyudad magbayad na o naabang man ka o nakay kaugalingong propriedad, nakay kaugalingong balay, bayad ka. Problema, tandog ang tanang tao kay ang kanang imong ilong og di nimo simentohon makatimaho mangyud ka. Kagapon ni ingos mayor dinhi nga naa sila'y kuan didto emergency purchase order para sa basurahan sa Aluginsan. Astilan. Paldo. Okay. Kani adto tiba-tiba karon ang term ani tiba-tiba aron paldo. Yawa! Pawa! Astan wa may lain nakita ang city government so Aluginsan gabi era kunoy biyahe. Ya, ila ko nang giton anak pero asto the emergency og anos ang temporary anos ang mahimong permanent ang temporary. Loko na. Padong na. Sus, blessing yung kain eh. Akong saluduhan yun ang paningkamot sa nagdrawing. Kung tinuod ning siya yung nagdrawing, kantong abogadong naninda na maligyag kandidatura, si Jimbo Burgunya. Paldo kinyor. Believe ko ni mo na. O ba? Kay Diris Bandawe, I don't know, kay wa mo ko kakita. Dahil istorya, kadaghan ako migo. Si Doc Amy, Bandawe city employee na, o si ayang kapikas. Dito da ikono sa Mandawi City Hall, wa man ni mailhi tingalis liglig Mordino, ig-ig. Wa gani mailhi kay si Jonke is board member. Ang nailhan gyud ani og magkaila kaayo si Jonke og si Jimbo kay kauban man sila sa provincial board kaniadto. So ang nagdrawing ani posibleng ni Kuyog ani Jimbo. Ani gawa sa balita si Kuanra, si ig-ig Mordino ato mayor. Iyang bayaw. Soon ba na siyang asawa? Nangahinti. Apil ang Cebu City. Ang tipping fee, kanabang gitawag kung pagyabo ni mo per tonelada, dili specific tong giingon ni Mayor Nestor Gapong 1,000 ba to tonelada, 3,000 ba, ingin ana. Adto sa Aluginsan, og pribadong luna ning gihimong basurahan, paldo si Jimbo og si Ig-ig Moreno. Ang nindot lang yun aning Jimbo kay maing maningkamot. Dili maningkamot sa iyang profesyon nga naa sa mga kliyenteng magpalaban niya sa kanto susgado. Kundi ang iyang paningkamot padong dito sa basurahan sa Aluginsan. Ang epekto ani Jimbo, matay uwa ko respeto aning kanahan. Abogado man tani board member, honorable man sa una. Ay ano karon, so bisan pag honorable kanyo ray. Loko na. Iperting pagka sa akong nakuhang mga informasyon from Balamban, Cebu. Nami kaubang ganito. Manager og radio station na matay. Kini Jimbo sus. Din ako isulti on air kay gilad kay description gyud. Tinuod lang si Jimbo wa ni maning kamo tingali gyud nga nasa mga kliyente sa iyang pagka-abogado kundi ang iya nangahinti og basurahan. Ang akong awhag balik-balik kada adlaw Jimbo Burgunya nyor. Human kag gisikaran sa Wansibot ni Gwendolyn Garcia. Kadnang imong ugangan nga naa gid na sila'y warrant siya. Ay patay naman tong iyang laking ugangan. Naa na siya pending warrant of arrest sa kaso with finality na. Korte Suprema na siya pending warrant of arrest. I-surrender na siya. Usa ka mangitag daghang kwarta para sa inyong bulsa. Ang epekto ani makapatraffic og maayo padung dito sa south wala bay laing wa may naindahan din ang kagian. Kana armang yung sumpay anay Natalio Bacalso. Lahos man ito Santander. Magkapatraffic ning maayo ang mga truck basura padung dito. Ang gilad pag yung epekto mabaho og maayo ang Aluginsan nga taga didto ra ba ang langga-langga ni Mike Rama nga si Malo. Pawa! Pawa!
Ingon tos may klama atong interview diri nga magsinggi sa singgit ani. Yawa! Kung mayab-an o basura ang duol sila. Naloko na. So kamo diya, Jimbo, ig mo din o. Ba? Asawa Jimbo. Jimbo, maay mo ni, maani sa yung negosyo. Business minded is Jimbo, kay bisag basura, ibaligya sila. Naloko na. Sus, dito panahon panglalay, kandidato ni Matay, walang ginawa. Matod pas mga kapitan sa Jimbo, may dunulan nagagawa siya. Ay, siguro ako di ha. Pero kung sa may gimo, sus, ang akong nahibawan o akong nakita ang kataga dito ang Barili, sakop sa 3rd District, si Jimbo, may palaging eclipse kay mo pakita pagkausas o sa katuig. Naloko na. O ni nakangilad aning Jimbo. Balik-balikon tagi ka direnyor ikuyog tika. Unyas Lunes si Pedro Caldero. Ana si Juandro mo ni nagpahimangno sa mga Subuanon nga angay na gid mong ibasura. Ayaw lang pong idump dito sa Alugin sana. Angay na mong ibasura sa sunod nga pinili ay kay pirti gipasanginan mong pirti mga tulisana. Ba? Kasi di pa mo makonbikto kung mag-umum na mo kaso, kulbaan na pod mo. Nalo. Dili na pod kami ang kulbaan nga babahaan. Karon ha, Friday the 13th ha, ako ay kumbiyansa kay mao ni gipasunod ito sa mga katsila nga kanang pizza tracing nga pizza Calderon. Kanang pizza tracing nga malalako no kaning among pizza ha. So, Friday the 13th, Biyernes, unya mas lagyod ugmang adlaw kay Ba? matod pa sa kong amigo. Apit na ako na mabitay si Pedro ingon si Boss Ronix. Meron si Rolando Binaro, meron sa basura, boss. Meron sa anyway. Ug mga adlaw nalimot ay kung pangutana ninyo anida unsay kalainan sa Queensland o Queens City. Queens City Garden o Queensland. Ingon akong amigo nga ang Queen City Garden, lubnganan ko na sa buhi nga inighulbot bukog. I'm sorry, patay nga inighulbot bukog. Lubnganan ko na ang Queen City Garden, silingan na. While ang Queensland, lubnganan sa buhi nga inighulbot patay. Ako partner sa Master's Control, si Boss Glenn Tontodra. Kay si Ting Jo mo nabisi ani ang mga video nga iyang ipanganay. Nga mga balita. Was Ramel. Ugma, partner na to Ramel. O niya among, ay kalimot tayo ugma ha. Gabay sa kalambuan with kanhi among provincial board member, Gigi Sanchez. Partner na ko niya. Murag nami guest si disaster chief sa province, si retired Colonel Dennis Pastor. Murag mo yung ikauban mo tingin ni board member Gigi. O niya sa alas 8 hangtod alas 9:30, of course, ang RRSK, Roy Dahan sa kahanginan. Uban na to ang Yapon, bisag to sa Australia, si Attorney Rico Amores. Ha? So, di pa yun, nagana ng utana. Karana ka na ta? Ha? Hapit na mabitay. Agawin ka na ta? Pulibok na tanan. Agawin, sweet to. Sige na. Murag nakabuking na ni Daan, ha? Atod pang agawin. Lubong og buhi og sa patay. Mulibok na ko na parang nakabook na niya kung agawin. Ay, napita ka agawin nakabook. Boss Ronnie Chiran, unsay kalainan sa November 2 o February 14. Sa kinatibok ang puwersa sa RPN DYKC Cebu. Ini inyong alagad o kapasaporte maimpuntag. Inyong nabati ang tulumanon. Padayong Pilipino! Hantod sa sunod higayon, daghang salamat.